Jai, kung nangutot ko sa mga tubangan, it means fart na kasi akong kinabuhi. Kaulaw. Okay, class. Unsay kalainan sa 69 og 6.9? Ikaw, Pedro. Pareha man na sila posisyon, ma'am. Pero mas luod tong 6.9, ma'am, oy. Ha? Nga naman. Unsaon, naman ko'y period. Si Pedro, nakabanggag Amerikano. Ay, sorry. It's okay. I'm sorry too. Sorry, Tre. Hey, what are you sorry for? Gihagit yung kuanin niya eh. Gatuos rin siya bugo kong English. Sorry, Five. Naglibog ang Amerikano. Hey, are you sick? Sick ka diha. 7 ang sunod. Bye. Tagadiin ka. Dili ko tagadiin. Tagabuhat ko. Nak, i-prove nako nimo nga di ka bayot. Isyagit nimo akong isulti ha. Pusil, Pusil! bala, Bala! armalite, Armalite! lalaki. Ha? Asa man tay? Hello ka, uy! Warningan na tika ha, akong papa mo abot na baya karon. Ha? Nga man, wala man tigibuhat nga daotan. Maugani, kung naa kay plano, buhata dayon. 9 months ginahon na sa akong parents akong pangalan niya. Tawgon ra ko nimo, babe. Utruha, please. Ulanday, asa man nimo gibutang ang asukar? Nasa kusina. Akong gimay kahag-asin. Nganong asin man nga asukar man to? Ikaw, Jud pa, para mailagod ang amigas. Misis, kinahanglan gyud simintohon ang tiil sa imong anak. Pila ka kasako ang kinahanglanon, Dok? Mama, pagkaulaw raman ka, oy, sa gulan pa man nagbalas. Dok, mingawa, there is mental hospital, oy. Mong nakahuna-huna ako nga, akong sulat pa na akong kaugalingon. O niha, unsa may sulod sa imong suwat? Wala pa ko kibalo, kay surad si mana pa man ako madawat. Ninduta si muhang necklace, oy, mahal siguro na, no. Huy, manang, dili na siya necklace, necklace. Ay, oh, no, necklace. Ay, manda ito, no? Dong, isoray sa ring isda, oh. Isda! Isda! Dong, pila man imong isda? Mabalita ko be. Nah, di man ibaligya. Suroy raman eh. Agay. Bina ko'y pungutanan nimo. Unsa? Unsa may mas kusog mo buwa? Ang sabon nga panglaba o sabon nga pangkaligo? Sabon nga panglaba. Wow! Brighta kayo eh. Dala pa may Unsa? mas mubuwa, ana. Napa? Unsa man? Bapa ni mama og masuko. Kusuban sa paman mo. Mga laki ba? Mo ginahinungdan nga daghang single mom. Nga single mom ta. Mga palaot to kayo, na dili ra ba? Biyano ba dayon ta? Ating, palit og asin dito. Sige na. Dili koy, kangit-ngit raa, mahadlo ko. Ayaw ka balaka. Kauban man nimo imong angel. Siya na lang suguo. Kami pa yung duha, bisag asin ra. Sa usa ka job interview, nangutana ang employer sa applicant. What can you contribute to our company? Naadi ay amutan, sir? Sa una, bata pa ko. Curious kay ko about sa sun. Kanang adlaw ba? Kung unsa siya kalayo, pila ka miles away, unsay naa didto. Pero karon, na-feel na nako. Mao da nay sun, no? Iganga go diri. Ayo,
Ayo, day, mainom na inyong tubig. Nabadi ay, tubig na makaon. Dili ba, basig hugaw ni siya. Aw, kung maon na, hugasi. Among the dialects, Bisaya lang ang naitala sa Guinness. Ano? Oo, kasi isang salita ang daming meaning. Tulad ng, ang sa Bisaya, yung peace, pwede kapayapaan. Peace. Yung peace, pwede muka. Peace, Yung peace, pwede isda. Peace, Yung peace, kung saan ka nakatira, peace 1, peace 2. Gano'n. At saka, pag may kaaway ka, pwede mo rin gamitin yung peace. Anong peace? Peace tea. Ganon. Tips para maging kayo ng crush mo. Ipakulam mo. Lumay! Dili barang! Kung imong barangon, mamatay na! Unsa? Paminaw ka mo. Usa sa pinaka-epektibong lumay nga akong nakatunan sa mga lulo nila Lapu-Lapu Magellan aron tunay mo nang maangkon ang babae nga imong gipanganos tibok imong kinabuhi. Imo siyang paimnon og mais nga kape sayo sa buntag sa dili pa matakdo lang bulan. Ang sikreto nga resipiya mao kini nga maong kape imong sawsawan sa imong brief nga way lawas hulos sa kabulan. No milk, no sugar. Ug ang ipinaka-importante ayaw kalimot sa pagyawit sa mga pulong sa dili mo pa siya paimnon sa maong kape. Drink moderately. Uy, bay, unsa maganggang katawa man diha? Kita ka adtong tindera diha sa unahan nga maldita kayo? Oh, katong dalaga? Oh, kato. Uy, nga naman. Akong giilad, bay. Giunsa man nimo siya pagilad? Nagpalood ko dito ay, pero wala ko musulti niya nga wa ko'y cellphone. Tay, nag-bold ko sa magasin, tay. Tanawa gali akong picture sa page 10. Jesus, Ginoo ko anak. May mas makauuaw pa ba nini? Naa, tay, sa page 11. Si nanay. Tay, kinsa imong mas palangga, tay? Ako, si nanay. Aw, kabalo naman ka anak nga ikaw gyud akong palangga. Bantog rin ni kagabi, tay, nga ako imong habulan, unya si nanay imong hubuan. I love you, tay. Teros nindot lagi din mo, oy. Ay, sa katoo. Ulagi mo rin kag si Judy Ann Santos. Kuya, di taban, oy. Hibaw ko. Kajejeron ka. Babe, kung manglakaw man ganita ba, ayaw pagmubo-mubo og short ha? Kaya naman, babe. Tiga ganahan mabastos ko? Saba oy, imong kagid o makita. O, Bitoy, count 1 to 10. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10. Dong, anong nilaktaw ka man? Nidiretso ka manggog 7, 8, 9, 10. Di na ako apilo ng 5 o 6, mamoy, kay maunay nakapurdoy sa akong ginikanan.